pag-abot sa adlaw, bagong kusog ang dala. Thank you, Mayor Ricky James Balansag o sa 16 Sangguniang Bayan. Kami ang mga teacher sa grades. Salamat kayo. Maoy akong giagian nga dalan sa akong pagmata, kalibutan nagdaliog dagan, murag oras sa kamot, dili gyud mapugngan dagang pangandoy nga gusto untang maabot, apalisod nga dalan ng akong giatubang karon na ay adlaw nga murag tanan nagkagubot, murag kalipay sa kasing-kasing kalitra na lagot, apan bisan panini akong giingon sa huna-huna, padayon lang sa lakaw, ayaw undang sa tinguha, bisan kapoy ang tiila ko gihapon mo lihok, kayang damgo sa dugan maoy kusog nga mo tupod, walay kalisod nga makapugong sa tinuod nga buot, kung ang kasing-kasing ligon walay kahadlok mo tungha, kung mapukan man ko sa dalan nga lisod kaayo, dili ko magpabilin mo baro gihapon ko, kayang damgo nga akong giampingan sa dugan maoy, magdala ka na ko sa mas hayag nga adlaw, dagan sa kinabuhi padayon sa unahan, bisan ang kalibutan murag bugat ang dalan, akong lakang magpabilin, dili ko mohunong, kayang damgo sa dugan dili gyud kalimtan, dagan sa kinabuhi walay atras sa buot, bisan dagang pagsulay nga moabot ug mo tungha, akong kasing-kasing ligon puno sa pagtuo hangtod sa katapusan. Ako magpadayon sa lakaw, yeah. Na ay higayon nga ang tanan, murag mingit-ngit, murag kahayag sa mata, kalit